manan. So sa kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Legion. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maghintay ka lamang. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasingan ka Linjon. Sakit ay! Yung na diya sa'yo, Pauli, kinakadagang trabaho ni Sabay! Kaya man may gibuyan sa mga teacher pa? Ay, magtugbag ka pag... Kita kayo! Unsa? Ikulatan na siya ka sa mga maama, Baligyan. Bay, Mark? Luuyas ni mo bayoy. Ako pa ni mo mulayas ka sa inyo. Kung mulayas ka, bay, asam sa ko paingon. Di mo sa ko makakit ang trabaho kay bata pa mo ko. Nya, kwanta lang ka nga sakihan lang kakulata si mong ama-ama. Sige lang, bay. Makaya ra lagi ni. Hoy, Lechon. Bango na diha kay buntag na. Unsa na dayang oras sama? Ay buntag na. Alas 4 na kadlawon bangon na. Aron mag-andam kag ipakaon sa baboy. Oya pagkahuman labhi to mga bulingon sa imong mga manghod ha. Halihok na. Mura ka biyag minatay diha oy. Ma, bangon ako. Kaapoy. Pero ako lang din ang agwantahon. Kay di na ba ko pa skilahon ni Papa kung di mahuman ang akong trabaho. Ay, Jean. Ibangon lang ka. Tapangan lang ka na ko sa imong trabaho, kuya, uy. Kasi kulataw na sab ka ni Papa kung dili mahuman ang imong trabaho. Salamat, Jean. Padali, day Jean, kay basing malita sa klase. Okay, ah? Ay! Hey, John! Pinarot? Pa? Sa'yo mong Pauli, ha? O kinalan nga alas 4 sa hapon, naano di Sabay. O, pa? Kaya ikaw yung manghon ni Pauli mo. Kakita ka ng 2x2 kung isandig sa kusina. Muna kung ibunal ni mo kung mulapat ka sa oras ka kung giingon ni mo. Sabot? Kinahanglan nga alas 4, niyan ka Sabay. Sabot ka? Oo, pa. Dajin, ito na. Mamaulit na ito kay 3:50 na ba ya? Hala, kuya. Dili pa ko may mo mapauli kay nag-meeting among teacher. Nga na pa ko ni-announce si teacher. Ang panangid lang si mga classmate ka nga. Muna ka kuli. Sige, kuya. Gahil kang uusultiyan, ha? Gayang natin ang alas 4, niyan ka Sabay. Sura sana, ha? Alas 4:05 na. Nagbaktas pa mong mi pa. 5 minutos, rabit daw ang lapas. Ay, mga tarungan ka pa. Sakit kayo! Diha, Lechon. Pinagsige magkagligid. Ma. Basta ba di ka mag-anda mong pagkaon sa baboy?
Gilantan ko, ma. Ha? Gilantan ka? Isang gilantan? Ay, si Legion, gilantan. Tuon ba ng gilantan eh? Inahin mo, nga tinapula na. Hoy, John. Liyaw ka ha? Ila talaga tabuon ni sabay. Mauli ka na ikaw nga naglubo ka pa niya. Yatak ka na ba ka? Budi nga ni-absent ka. Kay gilantan day ka. O bay, Mark? Ay, napag-absent ba ya? Kay graduation na biya na to sunod adlaw. Dali aras panahon ba isa? Wala ibaw nga. Senior high na ta. Lagi bay, mura lagwa. Oh, asam ka mag-college bay? Ang buti ni bay. Di na tingali ko makaswilag college. Ha? Uy, nga naman. Wa may magaston ko. Oh, John, ni ama day ka din he. Dali mag-stock na. Ibrihante ka. Okay ra ko, May. Busog ba ko? Pag sure ba? O lagi, busog ba ko? Ani na lang. Pagpalit na lang ko og makaon anya apilante ka, Ha? ay, murag lahi na nida. Unsa ka bay? Ako pa ni mo bay, no? Imo na pong iyabas, mi. Kay klaro kay na nga naibog na ni mo. Ha? Hoy, ganyan ka sigig tutok na ko ay nakaisulti? Naunta mi, pero nadlo ko basig busog ko anak ko. Dili lagi ko masuko ni mo. Sige na, sulti na. Basta ha, O lagi. di ka masako kung ingnon ti ka nga I love you. Tinuod? Love ko ni mo? O May, may chance ka kunin mo. Kung inong tikang naa. Tinuod? Love sa kunin mo? Oli, John. Love sa ka na ako. Salamat, May. Ingnan tabitaw kang naibog na smi ni mo. Congrats, bay. Salamat, Bay. Ma, mga yung tagog kwarta ni mo, ma, kay nakoy paliton nga projects. Hawa ko'y kwarta, oy. Hoy, John. Ikaw ba? Dako naman ka no? May pagminarbaho ka no? Ano magatabang ka na mo? Oh. Sige mo na kang pabuhi eh. Undan yung pag-eskwela eh. Pagitag trabaho. Ano magatabang ka na mo? Pa, Mga maghapon. Di maghapon ka mahuman na yung pag-eskwela. Ba kayo? Wa, mami ikagasto ni mo. Musi mundang gud. mo na, Bay. Mundang na ko sa pag-eskwela, Bay. Mangita lang ko trabaho. Maura magyapon. Eskwela ko, di ba ko hatagan nilag mama o papa o kwarta. Nga asam ka mangitag trabaho. Dinhira ko sa ato, Bay. Bahala og kargador, musuod ko. Salamat taon, kay nakasuot ko trabaho din sa tindahan. Bahala ng kargador. Ang importante nga, may trabaho ko. Hey, John. Hey! Tinuod kita nga niundang na ko sa eskwela? O May, o nagtrabaho na lang ko din Isip, kargador o bugas. Siya nga, uy. Miniundang ka. Kung ko'y mahimo, May. Kinahanglan nga mangitam ko og trabaho, aron nakoy ikahatag sa mga ginikanan. Salamat intang kay gihatagan kog tip sa kong gideliveran og bugas. Kakwarta gyud ko. Dili. Si May ug Mark nang nagkuyog. Ug sweet kay sila. Unsay buti pasabot niya ang nakita. May relasyon na ka silang doon. Salamat kay na timingan ti ka. Now sa Lex Pinoy. Ganihira ka nagpaabot ako din sa sa eskwelahan? Oh, May tuyo ka na ako?
Nahibuong lang ko ba? Kay, ganong wala ka magpakita na ko sa kong gitrabahoan ng tindahan. Busy magod ko, John. Busy? Or, di nakaganahan ako tungkol ni Mark? Lechon. Nakita tamong duha ni Mark nga nagkuyog og sweet kay mo. May relasyon na ba mo? John. Sorry ha. Kay makigbuhag na day ko nimo. Nganong imong nagibuhat ako, May? Nganong imong kong gipasakitan? Ngawa man ito ko magbinuang sa atong relasyon. Sorry kayo, John. Just ang ginamukuyog-kuyog ni Mark. Na-develop na ko niya. Maong, kalimti na lang ko. May, Ayaw pagkilaki-laki ako eh. Mura man inuun ka og dili lalaki. gisakit lang ako sa buhat sa kong uyab, Lumilin. Nagigbuwag siya na ako. Ang gipuli ang suod pagod na akong amigo. Ana raman ko na kinabuhi, Gwen. Ay nag-uul-kuul diha. Ni abitaw ko. Ha? Ayaw og kuul-kuul diha. Ni abitaw ko. Wag mo ko sa una-una ang giingon ni Romalina ko da. Unsa ka kung ako siyang panguyaban? Ha? Manguyap ka na ako? Kana ko nung way masuko. Kinsa may masuko, uy. Ngawa man ko'y uyab. Nga sa ato pa, may chance ko nimo. Dugay na tayo nagkauban din ni. Og nakaila na kay ko ni mo, Lechon. Buotan o kugihan ka. Ang parehas ni mga akong gipangita. Salamat, Romelin. I love you. I love you too, Lechon. Ang panahon na para sa... Nalipay ko nga niabot si Romelin sa kong ginabuhi. Karon, ninyo nami og may usa ka anak. Nagtinabangay ming duha nga mataga na muog maayong kaugmaon ang among anak. Nga dili maparehas nako nga nagdako nga puno sa kalisod og kuwang sa pagpangka sa ginikanan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga hikalan kaagi ni Legion nga taga Pantukan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga naguluhan, maghintay kalaman. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address sa langin ining tunumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaniyong tanan na nagpaminaw karon ning atong tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo, Dr. ni Obra, ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lander, 30 anyos. Itago na lang ang akong address. O sari ko kamahuyang. Punto medikal kining akong suwat suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Dugay naman gulin na ako akong debate god sa gamay pa ko. Aron iyang sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma. Hoy, maayo noon kay nauli na ni ang akong anak nga pirmi lang busy sa trabaho. Sorry na good ma. Lagi ma, busy di pirmi sa trabaho.
Luya magkang tanahon, apo. Nang luspad ka, oh. Mas parang man ko sa una lugod, sa bata pa ko. Pero, mas luspad yun ka karon. Ay, mura ni na yun ako lang mag-lipstick da, para matabunan ng akong kaluspad. Bitaw, Lander, mas maayo pag mag-lipstick ka. Anak yun ni mother. Sige, mother, oy, lo, matog sa ko, kaya medyo kapoy ko da. Sige nak, para makatigom kag kusog. Lagi ma, mura ga, kakuyapon ko sa kakapoy. Oh, Usa? Uy, lakaw na, uy. Pahuway na dito. Ma, Hoy, may kinimata na ka dong. Doon na kay bisita sa gawas. Kauban ko nun imos trabaho sa una. sige ma, akong tubangon. Hi, girl! Ikaw man na girl, oy. Uy, nang luspad lagi ka. Hay da, stress trabaho girl, oy. Uy, nga naman. Di ba dako magsweldo ang imong work karon? Unta gani na nakay money para nga makalaag-laag ka somewhere. Sa umasad na ako sa paglaglaag. Uy nga, nagapos man ko sa akong trabaho. Dagan kong obligasyon. Ay, naku, di mo landro, oy. Ayaw palabi og trabaho, oy, landro. Kay, 30 pa yung taon ka, oy. Wala, imagine, 30 pa yung imong edad. Imbis ka maglaag-laag ka, mag-relax-relax. Nagpa-stress na mahinoon taon ka, oy. Grabe sila mo kadagbundak sa akong pangano, landro, yun. Lander, uy. Ay, landier. Ay, pero, unta lagi, uy. Pero, wala ka may baway yun. Nanido ko mo trabaho, kaya dagan ko gastuhan sa bay. Napay maintenance ni Lolo. Ay. Magkunsa naman niya, kung dili ko mo trabaho, kinsa may mo gasto. Uy! Tasol ba sa imong kahimtang bayot, oy? Sige lang bayot. Kung doon na magani ko time, itati ka, maglaag ta, magtagay ta. Bantay bitaw ka bayot, ka ha? Sige, okay, sige. Go ko, anak. Nahong, Lander. Nang luspad naman kag maayo karon, oy. Ay, wa ko makabutang lipstick karon ma, oy. Dili, manggod. Nisamot na siya karon ba? Mas nang luspad kag maayo karon nak. Na, panamin ko dito. Unya tanaway mong naw, para ikaw na gid ang makaklaro, ana. Kay nagkagrabe na gid ang imong pagpangluspad. Unsa ma? Daghan na gyud ang nakabantay sa akong kaluspad. Labi na nga dili ko hilig og lipstick. Pero gibaliwala na ako kay lagi daghang akong trabahoon. Pero nagkadugay, nagkaluyan ako. As in, dili na masabtan nga akong kaluya nga maabot sa time na makuyapan ako. Maong nag-leave ko sa trabaho para makapahuway ko. Unya, maadto na ko ma, mutrabaho na ko balik. Human naman akong leave. Nano niya, okay na daig ka? Okay na gamay ma. Although, kuwang pa akong leave but I need to work man good. Lander. Sige lang good ma. Kaya kung unsa man gani, manawag na ko nimo. Sige na ka. O pag-amping bayaing taon. Oo ma, salamat. Sige, adto na ko. Welcome back, girl! Kumusta naman ka, oy? Medyo okay na, girl. Thanks to God. May noon, oy. Kinabala ka, biya kinmini mo, ay. Kay bawo na biya ka, nga ikaw ang pinakamaayo din sa company. Saba, girl. Uy, mafatod mo sa kuana. Lucky girl! Oy, girl, wait. Unsa na? Yes. Ha? Doon na lagi kay mga lagom-lagom sa imuhang panit. Ha? Unsa man na? Lagi kulata kasi mong boyfriend? Boyfriend ba? Uy, kuan magud ni. Nasangit lang ko sa jeep ba? Pagdayon akong naog, maong nilagom. Ha? Unya yun anak kalagom nga, nasangit ra ka? Bitaw girl, uy, musulti lang ko ni mo ba? Ingon ini di ko usahay ay. Maglagom lang kong kalit. Dili ka ni ako ipakita lang mama o lolo kay basin makuyawan sila maayo. Uy girl, pa-check up na, uy. Kay tanaw na ko, no, nagkagrabi na ginay mong gibati ay. Ay, kabala ka, o bananta ka. Sige girl. Ubos ang imong hemoglobin, manang luspad kay kitanaon o makuyapan. Unsam din ang imong trabaho? Nganong permi magkakmo sa tuog? Kayang usa sa rason kung nganong mangluspad ako sa katao, tuod kay wala siya'y klarong tuog or kuwang sa tuog. Actually, Dok, 4 to 5 hours agad akong tuog, Dok. Kuwang daw imong pahuway. Importante man gyud ang tuog.
Tulo ko yung resita mo, ha? O palitag yun para makatawang-tabang din sa imong lawas para ma-repair. Iron supplement siya. Kay may iron deficiency anemia man ka. O angay lang po nga doon ay folic acid ang imong iron supplement. Okay? Unsad, Dok? Sukat pa sa una sa bata pa ko, mas paro na jud ko. Apang karon, nagagrabe naman nga, pero min akong kuwang sa pahuway tungod sa akong trabaho. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Luspad ko pirmi. Ingon sa doktor, may iron deficiency anemia kuno ko kay low ang akong hemoglobin. Tungod pa ba ni sa akong pagkabata nga, lusparaw na ko daan mao nga, nadaanan na ako hangtod sa akong pagkadako. Ikalawang pangutana. Nag-take na kong iron supplements. Anong wa magyapon maayo akong anemia? Katulong pangutana. Kung masangit o mapangka sab ko, dali na kay kong mulagom. Tungod pa paghihapon sa akong anemia? Ikaupat o katapusan. Dakoon ko nga pagkatao. Pero unsa man ang angay na kong buhaton gawa sa need ko matukog saktong nga oras? Doon na ba ko'y proper diet nga sundon? Palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Lander. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema. Kaya usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor, usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Legal nga mga problema ato ni Ilin Batahan ang mutambag ni Ana. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, ganahan ko ni Ana. Many talk like philosophers, yet they live like fools. Kini ba kong kinabuhi kanya-kanya magyuntag linya. So ako nang balikon sa makausapa. Kung maghisgot tag mga infrastructure project, dili ko makiglalis anang mga engineer. Di ba ko engineer? Maghisgot tag kung saon nga asinso ta ning negosyo. Di ko pasalig mo explicar niyo ana kay di man ko businessman. Wala ay mga business gamay pero sige ka bankrupt. Umitaw dili ko businessman. But when we talk about psychological problem, kana murag ako ng linya. Kay medical doctor man ko psychiatrist. Kung makaglalis ka na ko about psychological issues, murag mingon ko nga you are encroaching our domain. Mo na mong expertise, no? Pila ka tuig may nag-eskwela ni ana, no? So imo kong lalison about personality issues, nya obra maestro ko. So murag confident ko ni ana nga makiglalis or magigdebate. Na ako kay istorya. So na kay gipabate-bate na do, na ako gipabate-bate ana. Kaya na ito'y mayong tao nga, marubag entitled bitaw nga, believe sa sarili. Ngayon ko, di mangani ka, paramedical nga iglalis na nung kanako about personality issues. Maragi tingali. Gumuhin ko mismatch. Alright, so nga ito magtatampo karong kanawa, si Lander, 30 years old. Kuman yung butang yung address, no? Punto medical ang problema ni Landers, no? Tumaas na bati ng sa drama. So, usabon lang ako great ning atong mga suking tigpaminaw diya sa Urmok, mga Ratcho family. Thank you very much, sir, sa imong ipada nga kasaba cake, patang lindutan, no? Bingaw gikong kaon. Og si Regional Director sa atong NBI Region 7, si Jose Ermi Monsanto. Wilmer Gamutan, Dave Istorco, o si Dr. Dave Baron, no? Nga kanhi NBI sad, no? Doktor sa NBI, nahimong director sa atong drug rehab sa Argao, no? Mga amigo, mga Odanisa family dia sa Sibunga, o mga Ampalayuhan family dia sa Sunok Lahog, no? Milingan nila ni Brother Nerio Abela, o mga Mendoza o Bunsukan family, kuning silingan Nilya, kaila pa ko ni Monel ay. Okay, so mga taga abroad, no, manaot nga okay ra si Melanie Kimpan,
og si Barliso, no, diya sa Middle East, no, naot nga safe mo diya, nga to mga suking tigpaminaw sa laing mga lugar sa kalibutan kay naabe tay live streaming. Thank you very much, makanunayon yung pagpaminaw. Labi na gyud sa mga taga Saudi Arabia, no, I know daghan kayong maminaw na to diya sa Saudi Arabia, no, kay na may magsige text nako. Mga taga Talisay City day. Limot na ko sa kong migo na. Si Gilbert, ug si Marie de la Serna, Lourdes, Momoy, Arlene, ug si Lee Empases diya sa Gunob na, Talisay City. Ug mga taga Dumanhog, si Pei ug si Tero Raso. Kining badi-badi ni President Gigi Ulis nga si Winnie Baltonado nga pirmigong maminaw ko siya. Dada ko'y maghatag niya ni mo wen, no? Ako diyan ni hatag ni Mami Gigi. May palihog na kong hatag nimo. Magdagod para kutaw kag coffee in the morning mahinumduman nimo si Dr. ni Obrao si Attorney Ilin Batan. Alright, so going back to our center, si Lander, no? Punto medikal ang problema ni Lander, no? Paning kamutan Lander, no? Unang pangutana ni Lander, luspad ko pirme. Ingon sa doktor, may iron deficiency anemia kuno ko. Unsa ni? Kulang kuno siya og hemoglobin. Lusparon gyud kuno siya. Yes, ang kining iron manggod necessary ni siya sa pagpudlos or pagbuo aning atong gitawag nga red blood cells, no? O kung kulang tag mga vitamins, not only iron but also mga B-complex, mga folate, so, importante kayo, no? Kung kulang kag mga B-complex, dali ka kapuyon, B1, 6 and 12, kung kuan ka nang moody ka, unya murag way ka gana-gana, ha? Kung asaman mga vitamin E, vitamin A, daghan kayo, not only iron, ha? So, atong klarohon na, kining blood pressure, dili ni siya may basihan kung ikaw anemic ba o dili ba. Ang basihan kung anemic ang usa ka tawo o dili ba is the hemoglobin count. No? So, akong minumduman, murag something like mga 12 to 14 or mga yun around that ang mga figure ingon ana mataas-taas gamay ang lalaki kaysa babae, no? A low hemoglobin count meaning anemic kanya na, no? So kay uban mo gud mo hala ubos akong blood pressure, anemic ko. So lahi ang blood pressure, lahi ang hemoglobin count nga maoy basihan kung usa ka tawo anemic ba o dili ba. Of course, maluspad ka kung kulang ka og hemoglobin kay ang imong dugo dili kayo ingnon tag healthy, no? So unsa may mga sources niya ani? Makuha man nato sa mga pagkaon, mga iron rich food, no? Ang palaya ko no, naghan ko nag-iron, malunggay, mga green leafy vegetables na ana siya, no? Mga vitamin A, not only iron but also vitamin A, vitamin E, avocado, sa itlog, sa kuan, sa saging, no? So, kung kulang ka niya ni, you feel like mag-cramps ka, o niya, mag-cramp, kusog mong mga muscles, dali ka masakit, dali, ang imong immune system, dali kay atakihon sa mga kagaw. Kuan kay ka, tamlay kayo ka, sickly looking, among nabil, luspad, so mao na yung imong problema. So, you eat mga green leafy vegetables, ha? Para nga madugang-dugangan ang imong hemoglobin. Sunod nga pangutana, nag-take na ko og iron supplement. Nganong wala man gihapon maayo ang akong anemia? Well, it will take time. No, don't you think na kung magkaon kag or mainom kag mga iron supplement inagaugma ma-replenish na ang kulang sa imong iron, no? It will take time. Ayaw pagsalig ng mga supplementary commercial supplementary nga mga vitamins kandi sa diet guna nimo kuan kaning Lander, no? Naaro man ka awa man ka taga-diin ni siya, wa man butang imong address, no? Kaon ka green leafy vegetables. Ang palaya mo recommend ko ana, no? Kay kuan na siya, healthy na siya. Dili lang iron ang kinahanglan nimo kundi ang tanan nga mga vitamins para nindot ang imong vision like vitamin A nga napo kuha nato sa eggplants, sa carrots, sa potato,
no? Kaning mga kuan, avocado, nanay daghang vitamins, ha? Itlog, oh. Ang ayaw pagsaligan ng mga neurobion, mga inerbunsi, or mga unsa pa man diyang mga ang among ihatag sa una maghinumdum ko sa mga buntis nga mga babae is mga iron preparation, no? Pero sulfate mao nakalaga among ihatag, perinsol, sa pa among mga iron preparation nga ihatag sa mga buntis, ha? Kay ang mga buntis nga babae of course, babae man mabuntis, kanang magkinanglan sa extra amount of iron, no? Mga lalaki magkinanglan sad para nga healthy ta sa atong panglihok-lihok. Sunod nga concern, dili na kaayo ko mulagom tungod paghapon ni sa akong dali ko mulagom tungod paghapon ni sa akong anemia. Yes, luspad lagi, luspad ka morbag ang imong kuan walay dugo, dili kayo ingnon ta dili kayo mora ka og kanang kinahanglan ka lipstickan para upuwa ang imong ngabel, no? Oh, so expected na siya nga makuan ka, maluspad ka tanawon tungod lagi kay kulang ka sa mga kanang ang imong skin murag kanang luspad nga mo ka yellowish, no? Nya dali ka magka-ulcer sa imong side sa baba, murag moody, dali ka masuko. Ha? Gamay rang diferensya. So makuha nimong mga bitamina nga akong ipanghinganlan sa kining mga isda, dairy products, mga nuts, naa na siya, no? Makatabang ni siya, maka-lower sa imong stress ug maka-lower ng mga posibilidad nga dali ka masakit og medical problem tungod ang imong immune system is very low, no? Dili makasukol sa mga kagaw nga uduol, no? Mabibitaw na mayo nga hala pareha lagi mi na-expose atong nagiubo-ubo ngano ako ra may nataklan kato siya wa maybe because ang imong immune system is lower than the imong migo, ikaw dali ra ka natakdan kay wa kay daghang depensa sa imong lawas. Sunod nga pangutana, dakoon ko nga pagkatao, pero unsa man ang angay na kong buhaton gawas sa need ko matulog og sakto nga oras. Doon na ba ko'y proper diet nga sundon, palihog, tabangi og tambagi ko? Of course, bata pa man kay ka Lander, 30 years old, no? Inomdom ko, edad ko aning mga kuana, so grabe pa kay ko lihugan, ha? Kay mga kuan man ko, mahilig man ko ball games, so volleyball, muduwag basketball ka, pwede ko kayo maayog basketball. Arang-arang ko sa volleyball o tennis. Arang-arang lang, di po kayo yung pang championship, ha? So, you exercise, and then you flex your muscles, kinalan sington ka because we have an endogenous opiate sa tong lawas nga ma-activated na siya if we do exercise. Then you ate green leafy vegetables, and then ate, kanang imong pag-take og supplementary iron, pwede ra nimo pero wa nagi ko mo sa kuhaon nimo sa diet onya avoid scratching sa imong mga ingnon ta panit diha nga dili condition kay ug ma-scratch ka masamad ka posible nga magka-problema ta dali ka maka-experience og infection kay balikon ako lower ang imong mga depensa sa lawas. So expect nga luspad ang imong panit nya imong muscles way kusog tungod kay kulang ka sa mga vitamins. Magpainit sa ka Lander, magpainit kananay vitamin D ang init sa adlaw, no? Maka-enhance ni sa imong immune system ang sunlight. Makuha niya na to, of course, sunlight. Makuha na to pagpainit tayo. Alam po ng untuntutok kay kasi ma-heat stroke ka. You eat fish, then milk, you drink milk, and then green leafy vegetables. Kinanglan pag mga mahalon kayong mga food supplement, makuha mo na to na sa pagkaon. Nabalikon ako sa mga kausa pa, you do exercise para nga kondisyon ka, kadili kadali matakdan og sakit, no? So seafoods pwede sad, no? Mga isda, no? Makatabang po na siya. Alright, nakasabot ka sa speaker nimo Landers. So sa
sunod nga magpadala na to sila mga sulat-sulat. Paliw ko kung butang sa inyong address para makahibalumig. Kinsa pa yung mga ipang-greet ng dapita, basig namin mga amigo ng dapita sa inyo. Maminaw sa itong programa kini akong suliran, no? So, sa makausapa, salamat kayo sa inyong magkanunayong pagpaminaw. Kami ni Atty. Ilin Batan, mapasalamaton kayo kay the best radio drama program kini among programa kini akong suliran. Nationwide, proud kay ko ana. Kay daghan ba kayong mga programa sa radyo na kami ang napilian nga pinakamaayo. Pinakamaayo. Buyag. So, salamat kayo og hinaot nga dili mo pulaan sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo ug maningkamot gid mi nga makatubag sa inyong mga pangutana. Dili man may expert tanan pero maningkamot gid mi nga mahatagan og solusyon o suggest of what to do about the problem. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong